Sure boy. Ipatata na din yung breaks may. Hello guys, gabi na di ko nakauli dari guys. Yan abtan na si Nicole nga buhat sa og Graham bar. So kaning Graham bar nga nasundog ra pud ni dyan sa TikTok pero pwede ra pud nato ni siya nga atong pang puno sa atong pang ninda ba kay na naman may ice cream. So kanina pa atong buhaton guys kay arong kuan kanang nay mapunan ba nagatuhang paninda. So ang tawag na ni guys is Graham bar ice cream. So wala ko kita guys ug ginsan niya pagbuhat kay nabta lagi na sa dari guys, busy lagi kadto ko kay wala gina niabot ang amo. Diyan dito ko spikas, diyan pag abot na dari guys gahimo dari sila gingani guys na. So ato pud suwayan ni ijahang bago nga negosyo. Diyan shout out ko diha ni Sis Jackie Mount kay mora ba nay naghatag nilang pang negosyo nila pero nagstay pa maghapon nilang negosyo kay naman sila ice candy og ice cream. So katong sampalok guys, timing ra po na pang sampalok kay di man ting sampalok ron. So balik ra po tag sampalok ug naay mga kuan nga mahimo nga sampalok. So mo na sa gibuhat ni guys. So ato na siyang tilawan ug mabugnawon pa ni siya sa kuan guys. Sa rip. Diyan mubugnaw na ni mga ice cream bar na ni siya guys na. So gahimo din sila. Na, Cristel! Tel! Ali na! Mo din sila, kung ano gabi imang bing, gahimo sila og ice cream. Ug kanang, sa tawag na anak? Graham bar. Graham bar, kanang, nahara sila, naay sila kanon ugma ba. So guys, anong kadung day meron sa cemetery. Yaw ako nakahimo og flower guys kay kuan nang busy lagi siguro na nari baligya dito. So, grabing pamuwak ang gahang mga bumbil guys oh. Gamay ra kado na siya pero grabe buwak oh. Nauga naman yung kuan pa. Nice kayo oh. Grabe nilang pamuwak. Tadali na nak. No. Salamat kay Kadyo sa naghatag. Wala. Ano kani ka nanay. Kani yellow. May maligya po tagbulak no. Busy lang kayo ta. Thank you. Asa? Magiriyan mo. Gitan. Nagdakag later pa? Yung siyahang lula. Ako sabi ka. Hi, hello. Asa ni imuhang? Yang tigagaw. Aw, tanan mo dito tong print, close friend ni kuan Nicole. Pagtugo sa pagmatarong sa akong kaugalingon. Asan dapita to? Sa ingon, makahatag ako luna. A few moments later. Hello guys, naihunasan kamay guys mo. Try ta danig pang li.
Majong adlaw, majong buntag na tanan guys. Sabado na dayon guys na adlaw. Oh. Nasan no. Wa pay nakabantay nga nayung nasan kay ug naay nakabantay guys. Ay sa duda di mo ngali. Yung buga-buga diha guys, unsa na. Hala. Kuya ni siya. Kasi nga nagwanga na ah. Ano siya nagwanga. Kasi tawag na ni sa inyo ha guys. Kuha iswiri Jun. Ano ba? Ano nilang kanon gud nila? Lo. Ay di ko. Kaon na siya? Kaon mo na. Siya kuha ni siya oh. Nanindangan para ba siya oh. Unsa guys, pag human panginhas guys, nidito ko diri sa among barangay kay pictorial man din ni Crystal ron, nakalimot ko pizza dos naman dayron sa November. So si Crystal may ilang gihimo og festival queen dari sa mohang barangay niya. Kuan kanang pictorial lagi nila karon guys, kanang murag buhatan siguro na sila og tarpaulin para i-display diri sa tubangan sa barangay. So na guys, guwapa ka Crystal guys so. So gisukdan pud na siya og production number kanang gown kun na yang gisukod. So nang sukdan pud si Jan ja humanda ni yang outfit yang picture na ni si Ja. Jamo na nilang buhatan og tarpaulin sa gawas. Sige. Shoulder. 14 rep day. Diya guys na guys, picture na nila si Crystal. So half body ra hinuna siya ang pagka-picture. So pag ladyo ra ko. So ang nagpicture ani guys mga taga Cebu City kuno ni murag ladyo pa nila mga photographer nga gikuha. So na guys, cute kaso si Crystal Buyag. Pina to sa pictorial ni Crystal di ay diya. Ngaon ta dani buhat ni Nicole nga kuan. Ice cream yummy. Ice cream bar. So mana din lang pictorial niya, mag-practice po din na sila niya. Ako mo to naman una ko. Lami kayo sa guys. So mga unta guys. Wapa ba sa guys? Mura ba sa wala makeup good? It's me Pero again. ilang makeup lagi ni kaya puha kayo mga pisngi. So may amahang kuan guys, kanang festival queen karong ano sabi palabas 16? 15 daw. Bernice. Ito, next week. Nakapit na ba? Ang guys kami karon. Wala ka.
Still di ay libre sudan niya. Napaklan sa sudan niya dito sa ang busy ka dumi guys kay nga kadto na pud meron magkuan kanang kapis na pula sila. Lang ta. Kuan ni guys, pwede na mo ning ipuno sa amuhang negosyo. Pwede na mo ni sa kuan malit lang kung say kuan aluminum foil na. Nya ka na murag box sila lang dili. Square nga ang Tupperware. Lami kay siya mo sa kuan mo sa Oreo man naghimo ni. Wala mi nang bigjuhin na tanan ni kay kuan. Dali mi ato kay para ma-account si nanay. Kadali may karon makakaon lang ihang nanay ba kay agam ni buhatan jud ni ang nanay ni Cristel nga ng kalaga ni Riman. Magkuan na guys kanang mag-video na minay kanang full video jud. Para makakita mo para pwede po ninyo pang negosyo. Ang taon na diha kay. Ngayon tamam. Bi. Nakapansit oh. Ang isda. Na, wait na guys, na-add yung order na mo pansit. Tab. So, mga unsa ka. Yung mga nawag, ihas mga biyo. Naon ta guys. Pina to sa pictorial ni Cristel di ay. Diyan. Naon ta ni buhat ni Nicole nga kuan. Ice cream. Ice cream yummy. Ice cream bar. Ice cream bar. So, mana din lang pictorial niya. Mag-practice po dyan na sila niya. Ako, mo ito naman una ko. Lami kayo siya guys. So, mga unta guys. Guys. Wapa ba siya guys? Mura ba siya gawa nag-makeup load? It's me Pero again. ilang makeup lagi na kayang puha kayo mga pisngi. Okay na. Baka man dyan sa. So may amahang kuan guys, kanang festival queen karong ano sabi palabas 16? 15 daw. Bernice. Ito next week. Lahapit na ba? Guys, kami karon. Mga angka. Kasi di ay libre sudan niya. Napaklan sa sudan niya dito sa nang busy ka dumi guys kay nga kadto na pud meron magkuan kanang kapis na pula sila. Lang ta. Kuan niya guys, pwede na mo ning ipuno sa amuhang negosyo. Pwede na mo ni sa kuan malit lang kung say kuan aluminum foil na. Nya ka na murag box sila lang dili. Square nga ang Tupperware. Lami kay siya mo sa kuan mo sa Oreo man naghimo ni. Wala mi nang bigjuhin na tanan ni kay kuan. Dali mi ato kay para ma-account si nanay. Kadali may karon makakaon lang ihang nanay ba kay agam ni buhatan jud ni ang nanay ni Cristel nga ng kalaga ni Riman. Magkuan na guys kanang mag-video na minay kanang full video jud. Para makakita mo para pwede po ninyo pang negosyo. Ang taon na diha kay. Ngayon tamam. Bi. Nakapansit oh. Ang isda. Na, wait na guys, na-add yung order na mo pansit. Tab. So, mga unsa ka. Yung mga nawag, ihas mga biyo. Naon ta guys.